Mandawi City Hall miandam og mga lockdown kits nga maoy gipanghatag sa mga panimay sa mga dunay kumpirmadong kaso sa COVID-19. Kini aron masiguro nga di na sila manggawas pa o magpabilin yun sa sulod silang mga panimay. Si Nico Sereno sa report. Kini ang mga lockdown kits nga giandam ng daan sa Mandawi City Hall. Sud niini, bugas, dilata, mga gamit sa pangluto ug dunay hygiene kit sama sa sabon. Ang maong mga kits ang ipanghatag sa City Hall sa mga nagpuyo sa mga balay o compound nga gi-lockdown tungod kay naay nagpositibo sa COVID-19. Para ma-provide nato sa ilang necessities ang matag pamilya nga masud sa lockdown. Kay ang ato gyud is isolate nato ang kanang community based ang atong isolation. No, not the entire barangay. Ang lockdown kits mas daghan og sulod itandi sa naandan nga relief packs sa mga bugas ug dilata. Samtang gipahibaw sa City Hall, kapina sa 180,000 ka mga relief packs ang ilang naapod-apod sa kabarangayan. Gusto ang mayor ug laing hugna sa distribution nga gipasalig niya, walay gipili ang hatagan. Samtang girespeto sa City Hall ang pamahayag sa presidente ug sa Interagency Task Force sa pagpauswag sa Enhanced Community Quarantine. Matod pa, lisod man sab nga libkason dayon ang ECQ tungod sa mga kaso. Apan sugyot sab sa mga opisyal, tun-an ang Modified Community Quarantine. Tinuod man yun, we cannot lift ECQ abruptly. Dili gini siya ingon nga after ani balik na dayon tag normal, dili kay wa patakibaw sa progression sa virus. But pasabot nga nanay mga negosyo nga mo open pero pabilin gihapon ang ato ang mga social distancing measures. Gradual ang atong pag hinay-hinay dili kay ug imo sa ning i-lift totally lift nya muratag ni balik sa normal nga kuan ang second surge usbo nako mo'y delikado. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.